Ang sambingay mahitungod sa adunahan nga nagsalig sa iyang bahandi. Lucas Kapitulo 12 versikulo 13-21. May tawo didto nga mingon, magtutudlo, sautihi ang akong magulang nga lalaki nga bahinan niya ako sa among napanunod nga kabilin. Mingon si Jesus kanya, Uy tawo, ansa ako, huwes o tigbahin sa inyong mga kabtangan. Anya misalti si Jesus sa mga tawo, pagbantay kamo sa tanang matang sa pagkahakog, kay ang tinuod nga pagkinabuhi dili diha sa kadaghan sa kabtangan. Anya misalti si Jesus kanila ni ini nga sambingay, may usa ka tawo nga adunahan nga may yuta nga daghan gayud ang ani. Busa mingon siya sa iyang kogalingon, unsa may akong himuon. Wala na ako'y kabutangan sa akong ani. Maayo pa tingali nga ipagubako ang akong mga bodega ug magpatukod ug mas dako pagayod, ug didto ko ibutang ang akong mga ani ug mga kabtangan. Ug tungod kay daghan na ang akong natigom alang sa umaabot nga mga tuig, magpahayahay na lang anya ako, mokaon, muinom, ug maglipay. Apan mingon ang Diyos kanya, buang-buang. Karong gabi ibawion ko kanimo ang imong kinabuhi. Busakin sa man ang makapahimulo sa imong gitigam nga mga kabtangan. Mao usab ka na ang mahitabo sa tawo nga magtigom og mga bahandi alang sa iyang kogalingon apan kabus atubangan sa Dios.